Oh, tuntas ya? Nakubali na ubaya na pagkakataon. Ubasya dan berbahaya, iko'y nasyakahon. Kung habayang naman lumanggot, ayaw magnawang pangibot. Dama ubasya dan berbahaya, iko'y nasyakahon. Na ubali, na ubaya, ganun as no sarong. Na ubaya na pagkakataon. Na yanay siya na nairupa lengkadur pula sa masyarakat sinusyang kaya ang gawing pipi sinta ay jihin. Na ubaya na ubaya na pagkakataon. Na yanay siya na nairupa lengkadur pula. Na ubali na ubaya ang pagkakataon. Na yanay siya na nairupa lengkadur.